Hi guys, good morning everyone. Ay good morning. Lagi good morning pa di ay Luzon, Visayas, Mindanao ug sa uban pangan laing nasod ug especially sa to ang OFW. Good morning everyone. Welcome to my channel and to this vlog guys. Ang trapo giihian ni Rosel. Ako ang gihumulan guys kay para dili manimaho guys kay ug dili humulan manimaho man siya. So samtang naghumultaan ang trapo guys, ato ang hugasan ang baso nga atong gigamit para dili magpundo ang ato ang hugason. Kay para og mapalong atong tubig wa na tay hugason. Paguman ani guys, ato ana pong trapuhan ang lamisa kay si Rosel. Pero ting paso-paso sa lamisa guys. Mura siya mo siya mo apel og kaning kuan pageant. Apel siya pageant guys kay nagpaso-paso siya sa lamisa. Pagkahuman ato dayon trapuhan kay ato ang ikulob para yag abot didto sa atong butanganan og plato dili magbasa og di maglama. Awa guys. Ano man ni? Uy, naay kaning sulong pero katong gagmay man ni katong mamaak. Pero pasagdaan na lang na sila kay narabag yapon na sila kinabuhi. Day nagunta day ka din na day na. Napatong-patong man ka din na day. Ayaw na natin pagkaon sa mga igsuon day kay maulit to day. Para naara to ikan day. Si Inday guys, hindi siya mahimutang guys pag pagkakita na siya pagkaon sa lamisa guys. Basta maburos na siya guys, ingon anak gyud na siya guys, naara oh. Ay magkuan pa ko magtrapo pa ko sa lamisa guys. Ang tanawa ninyo si Inday. Nakita ninyo guys, tura oh. Tura ay, oh. Ang ulo ay patong. Naglamisa. Unsa din na siya. Unsa din kaday. Unsa kaday. Akong gikuan ang trapo kay para mo humot. Dili man ni siya trapo sa tiil guys, ang kanang trapo gyud. Kuan ni siya kanang gamitono ni Rosel ba kanang mangihi siya. Yeah. Ako na lang kung gihumol kay para dili mo baho. Kay isog naman kay na iyahang ihi pag madugay sa trapo guys. Grabe ka isog na iyang ihi. Magtimpla sa daay ko og kuan to si Inday. No, si Inday. Makita ram day si Inday diri oh. Magtimpla sa ako og fabric. Kani guys, ato nang timplahan. Kay para humot ang atong lamisa. Samtang nagtrapo og lamisa guys. Na guys, para humot. Duha ka taklob ingon ani akong ibutang guys kay manilingan jud ang kahumot guys as in samot na gamito ni sa kanang sikuan guys atong sinina iya guman natog laba laswas-was manilingan ang humot guys grabe super basta kani nga fabric sa PC ni nga fabric guys kay member man tag PC so una ra kayo ta pwede ra ta makakuha sa atong personal pwede ra pud ta maligya guys ana guys. Ganyan talaga ang buhay. Inday, Inday, sa balitaw, Inday. Trapuan akong lamisa kay si Rosel, perting pag paso-paso ang iyang balahibo, nagtapok. Ni Rosela ni. Guys.
atong inday gapatong sa lamisa. Ay gipangayo nga sa pertin na niyang busuga guys. Ngayo ra gihapon sa wala ni kabutangan ihang tiyan kay daghan ba na kung ihatag nila pamahaw. Na. Ngayo gyapon na siya, nana na siya guys. Dili na siya mahimutang, dili na ihatag niya ang iyang gipangayo. Nana na siya. No, day? Dili mahimutang, day. Kung dili ihatag ang gipangayo, day. Inanglan jud makaon, day. Unya, ulit imong ubang isuon ron. Ang si Piring lang gud guys, katong miming na mo, wa pa nakauli. Mana dili na ko na ihatag niya kay muuli to na ara jud pagkaon. Kay daghan na ni siya nakaon, daghan akong ihatag ni basta pamahaw, daghan akong ihatag ani nila pamahaw. Guys. Atong duolon guys tanawa. Guys. Ana na siya guys, ana na siya. Inanday so bye everyone. Good morning everyone. Ang among inday tanawa ninyo guys. Agoy. Unta na di pangayo na mo inday ana? Nanda na gata pangayo na inday na mo na tubang naman na lamisa na matungtong na lamisa na ama inday. Ha? Nanda na di pangayo. Kani yang giatang-atangan guys kani. Gamay. Gamay na lang kayo ang rice pero daghan kay na siyang nakaog pamahaw kay basta pamahaw daghan kay nako ihatag sila gawas og panihapon kay mo gamay-gamay ra jud ako ihatag. Dili na ko ni pwede ihatag niya guys kay na ako isa ka miming nga wala pa kauli. Ang rice gani nako ana lang gid nako gihurot og kaon di araw gibinlan pa nako akong miming oh. Kay maulit tong isa nako ka miming mangayo jud og kaon kato si Piring kay kato siya dili kay to siya mo kaon og cat food ang kanon jud ato niya guys is rice gyud. Unya kay unsaon man ni oh. Atang man na dira siya oh. Ha? Unsa pangayo nimo? Dili gyud na siya maundang diha guys. Dili na siya muna og dili na niya og makita ani niya platuha og wala na ning platuha aya na siya muna og ako nang taguan ron kay kang Piring man na ako man nang gikon para kang Piring day. Piring man na. Kiss mami be. Kiss mami. Dili mo kiss dili tagaan. Kiss mami kitagaan. Beto ni tong dari be. Naaraon nakauli binakog si Piring. Si Mickey man di ay. Nya kay gikaon man ang Mickey day kay para man gyud na sa ilaha day. Gikaon man ang Mickey nya unsaon man na ron. Ha? Dili naman kabinlan ang Mickey oh. Gisugda naman nagkaon ni Mickey. Na guys. Unya unsaon man na ron day. Cheneneneneng, cheneneneneng, inday galaway sa pagkaon ni Mickey, neneneng, neneneneneng. Wa na kay mahimo kay gikaon na, neneneneneng, neneneneneng. Nagpakaluoy para gihapon si inday kay para makakaon sa gikaon ni Mickey. Gibinlan kang Mickey day. Gibinlan siya guys. Pero kang Piring man na day. Kang Piring man na day. Ha? Kang Piring man na unsaon man di man jud na mayaha guys. Kay muulit to kung Piring unsa may kanon ato na iluto dia gamay na lamang kaayo na nya. Layo pa ba yung oras unsa pa karon sige man na sila ani sa lamisa kung mga miming taga musaka na sila kaon. At least digid sila magutman ba. Samantala kani sila guys tagaan ako ni daghan kaayo. Karon saon man na? Ha? Saon na? Umbot na lang niya akong inday ay. Saon na lang man niya akong inday palangga kahit sa tanang kalibutan dyan ni mataa. Nga, dili ra ba tumuli si dili tumuli kong banana karon guys kay nagkuan man ta kong banana karon guys kaning nag-travel so muuli to kung dili to sila kauli ugma sa Huwebes pa to sila manguli. Ana. Nya, sao man nato na. What we do? What we do? What we do? We do. What we do? What we do? Ha? Do. Naghalali ang dila, guys. Naghalali ang dila. Sige na, bye everyone na. So, bye everyone. Sige na. Nagalhal.
Dan ako mga miming guys, nang ani ko kwarto, naapod sila diri guys, si Miming, si Dogi, si Wakwak, ang si Inday to dito sa gawas, ay to ara na dai sa sulod na ara na dai si Inday oh. Og wala bitaw kasok guys, og dili wala kasok dili mo sulod guys, sige rag atong to sa lamisa kay napa may platito nga nakit-an niya didto mo tong nasya gasigig tindog dito. Ning sulod ko kwarto guys kay gikapoy man ko guys eh. Gikapoy ko guys oh. Hi. Relax kay karon guys kay sayo man ko nagsugod og kanang panglimpyo diri sa balay, sayo ko nagpuan. So akong lihok na pud ani unya na pong kuan mga hapon, mga alas 5. Magpakaon ko og sayo sa kong mga dugi guys kay di man makauli si banana karon ako ra man usa diri kami sa kong mga miming og dugi. So pagkanon ako silag sayo din magsumba ko og sayo. Pag uman akong pakaon nila, magsumba ko kay dili naman ko makabasa og tubig ana pag mahuman kog sumba kay ang atong mga kuan diyan, magsingot-singot man ta ana, ang atong mga kaugatan ana na makuano niya mapaso mo nang dili na ko makagunit og tubig, di na ko magbasa-basa og tubig kung mahuman ako og sumba. So ako ang buhaton pag mahuman kog sumba, diri na lang ko sa kwarto magpundo. Hantod makatulog ana diri mi magtambay sa kwarto kami tanan kami. Na sila. Si Dagol, si Wakwak, nara si Wakwak. Si Mick, ito ra lami king tulog. Buros. Si Wakwak. Dili magpalupig, duol dahil sa kamera. Ako mga iring. Si Tiger po to, diri po unta to si Tiger. Kato si Pering, diri po to siya magpunduhan. Nya wa nakauli, kagahapon nakauli. Igo rin yung kaon. Pag humagkaon, yung layas na po. Anak guys, mauna nga. Hi, Diyos ko Lord, in Jesus name. Lami kay itulog guys. Katulugan kaya ko. Manang. Naglibog kung sa kung pero gamay ra kong gikaon rice kay nagmilk man ko din ako nilungag nga itlog. Ang itlog sa kong bana ang akong gilungag sa iya para sa iya karong sudan niya karon nga buntag. Wala niya gikaon guys kay mas kinahanglan daw to nako kay diet daw ko. Ang iyang gisudan ganina katurang miswa ang akong giluto nga gibutangan ako og sabaw. Maura yang gikaon ang itlog nga para sa iya nga nilungag wala niya gikaon guys. So iki akong banana guys ay kay Imbis para sa iya, wala niya gikaon kay para daw to sa kuha kay diet daw ko. Mas importante daw to sa kuha daw. Uy, kaayo. To ning lakaw. Sige pag text na sa siya maabot may palanggan na nakog kuan, palanggan na nakog kuan, palanggan na kuan na magsige pananghid bisag naana dito sa layo. Bisag naabot nag-travel na mananghid gyapon. Nananan na siya guys, magsikuan na magsige ra gid na siya pananghid. O si dagulog nawa na igat na. Naigat si Dagol. Naigat ng idudong agol na ay. Naigat na dudong na agol na. Naigat na. Namang gyapon nakasulod lamok nga nang spray naman ko. Dako mo gigisi among kuan dito guys kana mo ang screen ba katong giwakwak sa kuang bots to kung dogi nga dakong tawo. Giwakwak niya guys ang among screen dito din. Ang mga screen po sa bintana giwakwak po sa kong mga iring kay gihimo nagportahan dito. Mutong dako na kay bangag sa kong gihimo akong gigunting mutong nang kuan na gyud niya. Kay dili naman namo nabutangag screen ug kuan guys kay puhon makaliwan sa Ginoo og nay kwarta ko man nang ikuan di ana. Kung man repiron di mo nang agwanta lang sa tanga ingon ana nga to ang portahan ug kun akong gusto ang portahan akong ilisan. Kailangan kita ng screen. Ang problema kay kung ilisan ng screen dito tong aluminum nga portahan, bisag wakwako ni na po ni bots kay nangutana ra mi ang portahan lang guys ha. 2,200 ang portahan lang katong aluminum o. Unya og ato ang ilisan dito din man manglakaw mi. Pag uli na mo giwakwak na po di mura tagalabig kwarta. Biyak hindi na akong bana nga dapat di sa among portaay amo ang hagdanan di pasaka pabutangan akong portahan kay para dili na sila makasaka sa tiris. Unyang ingon niya miyon siya nga ayo palangga kay luoy kayo kay naanad na akong mga dogi lagi daw. Naanad nagkuan di matulog sa tiris magabi
kuan ka ng mahapon, di ana na sila pag wala na init, di ana na sila magtambayan muna nga. Maluoy pod ko motong wala na lang nako pahimo iportahan kay pwede jud kay magportahan ako mga igagot pilari pagtawag ato kay mo kuan din tug mo sugoon. Mao kuan din to mo sugot. Ah, yes, banana. Patulgon kay kugas ay. Nami nakitulog si Mickey guys. Nagamay lagi na yung tiyan ay si Wakwak yung baling sa taas. Ano? Daan naman na iyang lugar. Ang iyang mama oh. Nami kitulog iyang mama oh. Tawon. Kanami sa tulog sa buros. Si Inday sugod naghagok. Si Inday pa mo na buros ni. Na? Una nga sige na siya og kuan guys. Pangayo og kaon kay naburos siguro na siya. Ang nakakuan sa katuwa kung dakong tao nga dogi. Ang atong Russell na diri yang kwarto guys oh. Ara. Hindi na siya ganahan. Kay bugno man kay diha gud na tapat sa component ning kuan sa speaker sa component oh. Diya na siya oh, tapat sa component. Kay bugno diha guys mo nang ganana siya di ana. Kanagi mga tulog nimo gabi guys kay mag-aircon man. Akong bana mag-aircon man diya igangunon akong bana gud pero kadyo tra kayo kay nag-budget sa kuryente. Di siya matulog diri ka sa gawas gud siya, mugawas gud siya guys. Una. Ay, wakwak. Nimbalik na po ka dyan na wakwak. Nga diya man ka sa ubos ka ganina ni. Ninsaka na po ang wakwak na mo. Palangga. Nami ikumutong ulo. Dara akong Inday. Ni ana diri sa kwarto ang Inday. Wala na dito. Kaya gikasukaan ni Mami. Giinan ni Mami nga nung napamagkadiha. Si wakwak. Gaha ko to as sunod-sunod. Langi-langi. Langi agoy nagbilang ka si Mami. Naglangi-langi ang amo ang wakwak. Ang among dagol ming naog po saka karon saka po na. Ang among Mickey nakamata. Mata man ka buros. Tulog buros. Maghilot ra ba ni si Mickey na ko? Hilota ko Mickey. Hilot Mami diri Mickey oh. Na Mickey, hilota si Mami Mickey. Ali Mickey, hilot Mickey. Maghilot si Mickey na ko guys, hiluton ko na niya. Si wakwak o asa ko to aga sa sunod. Na anak ko kapangga ni wakwak ug asa ko magsunod-sunod na siya. Kung mga dogi oy, kalaway pud ani nila oy. Makaibalo po ni sila guys pagka nang wala na sila sudan ana. Kung kaon mo din sa inyong makaon kay di mo makaon pas mo gid mo mangaon pud sila guys bala ginagmay kasi makakaon at least makakaon gid si dagaw do ning saka na pud siya kay naa mo ko diri sa taas. Ay nako Diyos ko Lord. Ay nahulog na pud ang mangga. Ay mangayo man ko dapat og mangga kay lami kay ka og mangga ang problema. Mangilo na po na itong ngipon. Nami kay butang ag asukar tuyo ba guys? Manguha di kong mangga ron guys. Manguha kong mangga oy. Ayaw kong mangga. Wala man siguro tawo dito. Mangayo kong mangga gamay. Mga bisag 5 lang gud ka buok. Kay lami na kayo ang bunga guys. Wala man siguro tawo di ana. Murag walay tawo. Total daot naman na. Wala naman na kaayo ko an. Mangayo ko guys. Gamay lang. Uban tagas manguhit ra ko guys. Dana ra dong. Hi everyone. Ako ang nagbasa-basa man taong kadiha boots. Oy. Si boots mo lisod-lisod jud. Ngayo kong mangga dato manguhit ko. Dana sa naga. Ngayo kong mangga. Ako ni ibutang dire ako ang ikubab. Ang hulam ko kuhit ng nanay. Yan ako dire sa gawas guys. Ang hulam tag kuhit ni nanay. Nay!
Saan ka, Nay? Nagradyo si nanay, guys. Nay! Si nanay. Nay, hulam ko kuhit, Nay. Ay, magkuha na lang po kong dahon, guys. Manguha na lang tag dahon. Okay, wala si nanay. Si nanay. Mga tag dahon sa sabana. Ay, ang iro. Ayaw pa na iro aka kay makabuhi ganit ka. Yana sa nagas against the light man ta oy. Big boss. 2 3 3 4 daghan 4 kari ko kay daghag dahon nay mamaak 4 5 6 7 8 9 maak guys agay maak ang mga amigas agay nasa kong liog dagko kay amigas guys. Daganda ko suka ba kay mudagan kani nga lamigas guys. Napatay lagi. Mama. Kuan dito dahon sa payawas, panghatag dahon sa payawas dire. Big boss. Manghatag dahon sa bayabas eh. Nagkuha na lang pug kuan kay wala naman di koy kaning bayabas, so naa naman ko dire. So manguha na lang pug ko. 2 4 Hipaak akong simod guys oh. Mahubag din akong simod, halang ra ba kayo? 4 6 buang limigasan, nakadalikat pa jud paak sa akong simod. 6 kulang na lag upat. Halang kay nga lamigas guys ako natilapan. 6 halangan sa kuang dila oy. Napaakan po siguro akong dila. Natay dahon sa bayabas. Mahubag yun akong lips guys ba kay nakapaak siya sa akong lips. Liaran niya kapaak sa kuan isa 6 7 ara guys. Miki agoy nahulog. 18 nahulog pa jud ang dahon guys. Daan na na. Adto pa ko lang nanay. Guys. Nay! Hiram ako Hiram ako sungkit. Dara ang sungkit guys, ato ning hulaman. Hiram ako sungkit, Nay. Hala na ilang manok. Iana na to guys. Maningkamot tabutan sa kuan guys kay ang sungkit di ara oh. Ang manok makuan. Ang sungkit man diri oh. Ay di ara. Kay manguha tag mangga. Nay, hiram ako sungkit, Nay.
Nay, hiram ako sungkit, Nay, ha? Ara, guys, ang sungkit, guys. Okay, manguha tag mangga, guys. Yan na, sana, guys. Narungon sana ako akong buhok kay akong buhok na unsa na ni akong buhok. Wait lang, guys. Barangay Piniguangan, lungsod sa Bataling, sa mga undada kami ni. Kung patalanan na kayo sa mga nakaon din sa Kianonan. Oy, kumusta niya? Wala na, guys, manguha na tag mangga. Guys. Wala si nanay, baka nasa loob. Sungkit sa mangga. Hala nga sa kuang kuan, oy, sa kuang dila, oy. Ikaon man. Ngawa na pud tag mangga, guys, manguhit ta, guys. Hala, guys. Wala may tao, guys. Mangayo niyan tag gamay. Kami man ikaw og mangga, guys, oy. Yan na ta diri, guys. Diri na ko na ipatong ang kamera. Kay while nagsungkit ko, makitaan ra ko ninyo, guys. Dili baka against the light. Tara, guys, eh. Ano yung mga dagko atong kaon? Aslo mang po ni kaayo, guys. Ano? Tara, guys. Nakakuha na tag-isa. Gamay lang. Gamay ratong pangayoon. Kaya di man po mahurot. Sayang. Duha. Duha na, guys. Kanang dagko atong piliin. Dulo. Nahulog ang gamay. Ay gamay. Di ara, guys. But na nangaliki na ni, oy. Nanay, naghiram ako sungkit. Yun na nga, 3. Ikaw ayaw mo? Meron pa. Ito lang sa akin, 3 lang. Isa uli ko ito. Guys, hindi na tagkuhag mangga, guys. Nagkuha ra ko gamay kay nakasukan ini ata. Ara ang mangga, guys. Ako sa iuli ang singkit ilang nanay. Dili lang ako ni ibutang kay. Aha. Na, guys, magbana ang manok. Ano ako ni ibutang. Nawa na ang manok, guys. Ana ra, oy. Kay ang manok. Tapos na tayo nagkuha ng mangga. Wait lang, guys. Inyong hadi ay. Uy, may leaking na, no. Pag makita bitaw yan sa ano na, pawad na, putulin nila yan agad na. Pag may leaking na. Ang anong ninadsi dito sa loob namin. May leaking?
Hala, abuti kung sa loob, pag sa labas, pag makita ng ano, Ayos ni Ronald. oh, okay, di ba marunong si Ronald? Oo, galing yan sa water district. Yun na nga. Eh, ang kaso, kaya kailangan talaga pag napuno namin, sara na. Oo, yun na nga. Dili na masulod. Dili, Miki. Na guys. Giihian na nimo na ang chinilas ni Daddy, ha. Kani gud si Dagol gud may putlo ning patintin niya kay manghi dayon. Guys, nata diri sa sulod sa balay, nakakuha na ta guys og mangga guys da. Makakaon na pud tag mangga guys. Mag-ilis ko guys kay grabe ka igang. Ikaw ba sige pangian sa nilas ba? Unsa day ka? Unsa tanan mo sa chinilas CR? Pangi sa kong chinilas ani yun. Mag-ilis ko sa nina guys. Oy katong gisawot ako kagahapon. Muto akong ikuan. Og ikuha ang habol diri oh. Ay ang tawil na. Ako ning gitabon diri kay na ay kuan ni Dudong diri ihi. Ikuha na pod. Mag-ilis ako guys ha. Ara. Ang ako ading bayabas guys na. Ni ara atong saban na nalintan. Ako ning iandam kay para utya lutuon na lang guys. Tanang lang gitag herbal guys. Ato ang lawas. Dana ra George, agoy. Hugasan na nako guys. Ang ato ang butangan din ako ng tubig ng galon nga bulo. Ipaak sa lamigas akong simod. Nalagay ni mo hubag nakapaak di siya guys. Ning saka di siya guys. Ning galikit di siya paak kong simod guys. Ang buang itong lamigas to. Nang antik nga pula ba nga dagko. Muna guys. Maak manuon. Mura man hinuunog. Buan. Unyara na ako ni butang ng tubig kaya niya pa man yung gabi ilutoon. Diya lang sana. Yan ang atong nakuha nga mangga. Terererering, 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 terererering. Gagmay ang duha. Kani gagmay. Unya ra ni, wala ba ka ni nabunog. Kana ugma na pudna kaning gagmay akong unahog kaon. Kaning gagmay itong nagkaon guys. So ato sa nihiktan diri guys kay bisag malimot tag hikot niya makasulod na ta makatulog ta niya. Ang atong kurtahan wala na hiktan si mako palayo lang. Layo kita sa Ginoo. Ano. Di lang po ta palabi aning mangga guys kay atong acid guys. Yaw bawal ra ba jud kay tag asulong pero saan man nga naibog man ta sa mangga. Then atong ginamos. Lami po ni siya toyo o buan. Atong ginamos. Ginamos. Lugay na kayo na akong ginamos ba? Di mahurot kay. Grabe kayo og kuan. Asin. Naligo og asin akong ginamos. Butang sana akong sa lamisa guys. Sa lamisa. Mga unta og mangga everyone.
imbis nga naghigda na ko sa kuan sa kwarto sa kutso, naghigda na ko kay magpahuway ko. Nasulod sa ko ang hunahuna ang mangga laon ning sakit ako ang simod nga gipaak sa lamigas ay murag ning kuan siya ning hubag. Nara guys atong mangga. Pila naman akong battery. Oh, pati pa mong yung pagkalayo ay nalubat. Nag-ilis ko guys, uy, kay grabe kaigang. Di ara guys. Kani, nakuan ba ka ni? Kani akong unahon, okay. Nabuak, magdaot man eh. Wala pa ni liso, kani lami kay walay liso, kagubgob kay ni ron. Manguha mo ko di, ganang kumukhaon di. Ang silingan, ingon siya. Wala daw siya, di, okay ra daw manguha di, kay aslo manggunda karon ang bunga. Atong ni Agi kay igihan kay siya kay lami kimbunga na ito ni Agi. Wala joy aslom. Tamis kanang kuan siya ba kagubgob kay nga lami gyud. Karon kay ning aslom siya guys. Gipangalaan lagi ni guys. Ingon akong bana. Gipangalaan daw nimo ning aslom. Nara guys. Wow. Nami siya kay yung liso, yung anit pa. Ginamos na to guys. Mga ahos nang gaputi-puti guys, kay naghimo ko ginamos, gibutangan ako ahos. Dapat gani untaan kay daghanon ng ahos. Ganga eh. Dili man aslam ang iyang kuan. Ang kaning bata ang kaning kuan mangga. Naulian ang kaaslom. Naulian guys. Mix siya. Wala naman ni sabaw akong kuan ay. Ginamos. Ay buhok. Ako aragya po ng buhok. Murag tama ara ning usa. Kani dili an sana ko ni panitan kay wala man po ni naliki. Kay sayang man. Nami siya. Kagugkog kaayo pareha tong gikuan ako tong una pag iba. Gibili may banana yung choking. Dagan pa yung choking oh. Wala siya nagdala og choking di ay. Makauli naman ito ugma. Kung dili sila madayon ugma, sa hibis pag ito. Na guys.
Ang ayang kanang bata pa, ingon ani og liso dili aslom. Pero katong gulang na nga bunot nagliso, asom-asom siya gamay. Nami siya guys. Pero makakidat gyapon. Mm. Inday. At doon na lang na ako ni. Ang usa dili na ako napanitan kay. Basta magrabihan po siya. Magsakit ra ba din akong kilid. Mm. Lami eh. Nahilom ko sa mangga. Concentrate ko kaon sa mangga guys. Kanawra gud akong mga dogi. Nako diri sa sala kung mga dogig miming naapo sila diri. Apa. Nako diri sa sala naapo sila diri. Ug aha ko magsunod-sunod ng taon ni sila luoy kayo. Inday. Guys. Mana? Tambah sa laway ito guys. Di po tayo koon kay nagilo na po akong ipon. Ugma na pod. Ana. Kaya nasulod og kalit sa kong utok ang mangga. Dali og gawas nanguhit ko dito. Ato gyud aking adlaw guys kay dugay kami dito kay nagputo sa mga kahoy, puto ng ubang kuan sa mangga din. Nagsalo-salo sa mga nindot gid unta to i-vlog unya sa man nalubat man jud ko ato guys. Ako sa nailabay guys ha. Ang pangit. Botong wala ko kakuan guys, wala ko ka vlog kay katong nga time nag-charge man ko. Nabusog ko sa mangga guys. Nag-charge man ko kog cellphone ato mutong. Wala na ko na kuan. Na vlog. Unya, gutumon ko niya guys mo. Kuan ra ko guys, makaon ra ko biskwit. Unyang gabi eh. Ako ang kuanong gatas dayon. Biskwit og itlog nga nilongag maora.
Mao na mataan ng mangga oh. Kana po siya guys, nang wag mangga gadagan-dagan. Bisag kinsa lagi mo agi diha guys kay maibog gid sa mangga guys, lami man kay siya. Nga napatay tulo guys ni ara. Ara. Usa ka gamay ug duha ka dako. Napatay makaon ugma. Nakita na tong kilid dayon og daghanon na to og kaon. Magbutang sa kog tubig diri sa ato ang kaniyo kay bisag mawala ang agas. Hindot man nga tubig na sa pitsil kay napundo naman ni din. Ato ana pong saluran para punduhan na pod. Isa ka pitsil puno na siya. Din saluran na pod nako kay para mapunduhan na pod siya para iabod. Ana. Kusuking agas guys, kusuking agas. Pero ayaw ka mo, kalit nagkapalong. Pinana naka kusog. Pundo. Kay para gatong gamito, ilabo na pod nato diretso. Nawala na ang baho sa ihi ni Rosel. Kay gimulan ako ang trapo. Atuan na lang nang kuanan unya. Waswasan din ibulan. Nabalik ta kwarto tala. Dali, kwarto tayo, everyone. Dawa sa dong. Balik, bato ko kwarto guys. Manunod po ni sila guys. Magkuhan sa tag ako. Inita sa gawas guys. Kadyo gani ko dito nang wag mangga guys. Grabe ka init. Mura na gisunog ang ato ang kaunuran. Balik ko diri guys. Naman po na sila diri ron. Tanawa guys. Tanawa guys. Manin aron. So na si Dagol na ginahinay nagkuan. Palangga jud kay niya si Mami. Kay si Mami tuan niya Dagol na Mami na. Na Mami na Dagol na palangga ayo na. Manto ni ako ang mga partner diri wala akong bana tawon. So guys, diri ra tataman guys kay akong bana gasige na og text, gasige nagkuan niya, wala na nako siya na replyan kay nag-vlog lagi ko. So thank you so much guys sa inyong suporta sa ako ang vlog ug sa paglantaw ninyo sa akong live og pag-like, share og pag-subscribe sa ko ang YouTube channel. Thank you so much guys sa inyong tanan ug amping tang tanan guys. I love you all. God bless. Bye everyone.